Misaulog sa Kapistahan, sa God, the Father of all mankind, ang mga katolikong deboto sa Bohol. Usa kanila ang 93 anyos nga si Rofronio Bruñidor. Kinsa nagtuo nga maayo ang iyang panglawas tungod sa iyang hugot nga pagtuo sa Diyos Ama. Usa si Bruñidor nga mi-attend sa misa nga gipahigayon sa St. Joseph the Worker Cathedral-Shrine sa Tagbilaran City. Lakip sa misaulog sa Kapistahan ang mga deboto gikan sa Cebu ug sa Mindanao. Pagkahuman sa misa, gisunod ang patunog. Diin ibutang ang imahe sa God the Father sa ulo ug sa abaga sa mga deboto nga adunay gihambing nga balatian. Ang pista sa God the Father of all mankind gisaulog sa unang Domingo sa Agosto. Si Sister Presi Makasait, usa ka missionary, visionary ug divine healer ang nag-introduce sa God the Father of all mankind sa Bohol niadtong tuig 2010. Mahal sa nato ng Diyos Amahan. Kinahanglan ang atong pagtuo sa langit ng Amahan, kinahanglan gayud nga atong puy-an nga mamahimok ang matinud-anon sa pagsunod sa iyang kabubuton.